So what's up guys no? For today's video guys no, magasubay na mo daglitag. Kaya murag dungadlaw na nato nga masubay ang atong litagon guys. Morning ato ang subayon. Basi nabaho na po rin guys no. Okay guys no, update lang tang kung mabot na ta sa ato ang litag. So guys no, doon na ta sa ato ang litag. Hanya kayo guys. Gubos na dito itong litag rin. Gubos na dito siya guys. Gubos na itong litag. Ito na to. Tapos puberi guys. Uy. Kubos na bro. May napisi. Tao na natin. Pud na ibalik. Kapos lang. Huwag mga kuha. Ngabos ng tanan. Akam. Kapos ba? May sud, tao na po na ito balik. Tao na guys. Kapos po na. Mabus na naman tanan. May sud. Hakam. Kabus. Tao na po na to. Mabus na naman tanan. Habungag kahoy. Habungag. Akam. Tao nito guys. Tao nito. Ha. Akam. Lili po. Kabus lang ang kabus. Walang sulod. Walang laman. Kabus din ang kabus guys. May sud. Walaya mo. Kabus naman. May sud. Walaya. Agoy, aring kalugot kiri guys oh. Iyay. Ani kani. Iyay. Matay man guys. Agoy. Buhay dai guys oh. Kalugot ta buta. Takas guys ni kalugot ta tong manok. Nah. Kalugot juga sih guys. Kalugot na. Kalugot gitu sa wakas. Okay guys. Kalugot gitu. Okay. Akam. Kalugot gitu guys. Okay. Okay guys no. Kalugot gitu nga to. Ayan guys, ang atong kuha. Kuha to guys. Badze. Kasi gini kayo nabtan pa na to guys no? Buhi pag yun. Akam. Sabod-sabod guys. Akam. Ano naman 0. 0.
Diyan guys oh. Badji. Okay guys. Kuha ta. At least wata masiraw. Naghapon ba ini guys oh, gapos hapon. Okay guys. Magtaon na to balik. Ngita tag ukot na to niya guys tarong dinhi makabuhi. Okay. Okay guys, niya ara gato ang kuha guys oh. Buhi pag yun na to nabtan. Pirsa. Magtaon na to balik guys. Sige. Makakuha pa na eh. Balik. Guys, subay pa sa speakers na itong bunton niya ito gamang ditag. Okay, dit na po ta guys kung mabutad to. Ayan, basta ka na natay usa, di na ta haguan mo subay guys oh. Naka jackpot tag usa oh. Manok. Okay, basta guys. Okay guys, update niya sa ito ang bunton nga itong gitaaran atong subayon niya guys no. Yan nabuto sa pikas na itong buntog guys no. Itong gitaguan o gitarian o glitag. Ito natin kuha sa nalamag mga kakuha po tayong dapita guys. Okay guys, maraton humana tagsubay tanan sa atong litag. Huwag kuha tayong pikas. Sa pikas itong unang subay na kuha tag badji. Okay na guys no. Natin usa. Okay guys, maro to. Thank you for watching guys. Bye bye.